ko. Balik lang, te. Maayong adlaw mga katim tinabangay. Kaning video nga inyong nakita, mao kini ang video nga nag-viral nga taga Sindangan, Zamboanga del Norte. Nga usa ka pamilya nga inani ang ilaang sitwasyon. Bisan tuod man nga maglisod sila og lakaw pero naningkamot gihapon sila pag uma para makakaon, para makasurvive kay wala pud sila laing kaduulan. Kay naa sila gapuyo sa pinakatuktok nga bukid. O karon mga katim tinabangay, ato silang gibalikan para ato silang tagaan og panginabuhian. Kay maogyod ang usa nilang problema tungod kay halo sila usa ka pamilya nga dili intawon makapanginabuhi. Og shout out ko sa ako ang mga followers o mga supporters, ilabi na sa mga OFW nga palaging nagsuporta sa ako ang vlog. Kay kung dili pinaagi ninyo sa inyo ang mga suporta, dili kani magmalampuson ang ato ang tabang. Ang gipangandoy nga ang inyo ang problema dire nga nagpuyo mo dire nga maglisod in taon mo panginabuhi, unya ang inyo ang pangandoy nga naa in taon mo panginabuhi. Suya te ani-aning akong ihatag ninyo, ginagmay ra ni akong hatag diha kaninyo pero kinasing-kasing na ko ning hatag diha para sa inyo ang panginabuhian. Kay kamo ako ang napili nga angayan akong tabangan o hatagan ako og panginabuhi. Pwede ninyo tangtangan ng inyo ang kuan. 1, 2, 3. Surprise! Yay! Ako nang ihatag ang manok diha kanimo te, isip inyo ang panginabuhi. Panginabuhi ninyo kay mao gi usa ninyong problema nga inyo ang panginabuhi te. Daghang salamat sir sa imong gihatag namo nga panginabuhian sir. Bahala ko lang kayo ang practicing tatagay. Tagaan mo yung panginabuhian. Oh. Nalipay kay ko sir nga. Di mo may gitagaan ang panginabuhian sir. Na lang sa isip mga sandaling tanggapin mo. Ako yung kay kalipay akong kasing sir nga. Imo may gitagaan ang panginabuhian sir. Salamat jud kay ninyo sir sa inyong pangatang nga grasya dire kanamo. You've never let me down. Bira begini, dewata na, dewata na. Wow. Bira begini. Salamat kay ninyo sir. Panginabuhian.